Let's eating na guys. Kay kaunta aning nga manok nga lamian kayo. Gahi kayo. Porti pong gahi adi ay. Bala mambuntag pangot. Kay porting gahi. Kaon lang tagahi. Wa tay lain choice kay mukaon lang kita. O gahi. Kay gahi ay. Kayo. Anong gipalit mampunta ni porti pong gahi mabala mambuntag pangot. Atay kay diri guys lakaw-laka ta sulod aning balay kay magpaabot ta ni papa kay nagtuaw to sa sindangan maghaling tadaan diri ta guys maghaling tadaan kay mientras wala pa nabot si papa maghaling tadaan so kay para maglungag tadaan kay para dili nata maabtan og gabi diri guys mahaling-haling ta kay maglungag tadaan para maluto na punayan ba kay gutom naman kay ko diri good gutom na jud kay sa lisod ding gutom ra murag mabuag kadyot ay gatuman unsa may sudan karon pagkadugaya man kayo ni papa gutom naman kayo ko dugay pa kayo to gutom na ra kayo ko sa patong oras maabot dito bo may siga wala ba ka to na hilaw wala ba kayo nahalaw ni? Ay salamat luto ra de abi ko hilaw luto ra de kay nahilaw ni patay kitang junior kasabaan jud ta oy wala ka na pag naabot si papa na ginang naabot ba si papa jud kanya kay naabot naman siya nagpalit dahil siya manok nga kal okay ni kay lami jud kay sudan ani guys lami kanang sudan ni mao ni ang sudan karon lamin luto ta ni manok kakal unsa na siya pa pan ay saan naman na kana kay pan kami natay bulan ng pudi ay lamas abi kog naipan kay naipan lang manok itong ihawon sunod mo na ito sudan kalan lami ako na yung luto lami kayo ni karon kay manay lamas limpyohan na ang manok padulong na ginpaluto na gini amo nang linggi himulbulan guys kana kay himulbulan naman kani pragmatic na luto na gini ako galantaw-lantaw ko diri guys kay bubuan na mo ni kininit guys para dali ra maluto o mao na siya guys makita niyo na guys nga amo na lutoon ng kal diha kay aron kaon may kay 14 na akong gutuma taong kay dire makita niyo na guys ug unsa lagi ki bali pag limpyo para aron limpyo gyud kay ba kana guys tadan na mo na diha guys aron makita niyo na og itadta na amo nang gipang pikas-pikas ang iring gamugtok na kay gigutom pod dire mo sakata guys kay aron dili ta ayon taglami indot taglami unta ni pagkaluto kay para magana-gana tagkaon ka nagbuha ana uwan lamas botangan naglamas guys kay aron kay gabuka lamang siya ready to eat na dahil siya guys diya na makita guys unsa kalami sa kay among mga panog pagkalami sa luto so katilaw mo ani guys porte yung pagkalami agyon dire og mo sumo mo ari dire tagaan to tamor og let's eat na mga onami okay kay mga on naman may sudlan na mo among plato kay para mga kakaon naman ni porting pagkalami sa sabaw niya porting po yung pagkalami niya kay magtilaw lagi ko na kay lami lagi kay ang punot kestanan o dire ang pagtilaw dire porting pong lami kay ang sabaw dire ato ning ihukad guys kay aron makatilaw puta ug tagaan nato ang iring o dire makita nyo na dire guys ug unsa kalami lami kay dire guys gahi kayo wa man ko nagdahom nga porte pa din gahi ada guys sus kalami ara unta ang ninyo porte lang gahi kay kayo yatay gahi lagi kayo
Ngaon na lang tayo nyo guys, bahala gahi. Ami mampod. Gaya eh. Saan kayo? Sabaw na lang yung atuwa ni. Unsa po tao ni pang tarungan mo lata na bukog ni mo so kit yun ah bulo ka maglilata po ni mo ni pag-ayo di mayo na unta mayroon to pagkakaon